Welcome to my channel. Welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom. Maunig balon guys nga gikuhaan nato og tubig nga tabang diri sa Canigao Island. Nya guys, sa katong ganahan pa mo maligo diri sa isla og moanda mo kuan ba? Adventure diri sa among turismo diri sa lungsod sa Matalom. Andam kining mo mudawat sa tanang mga turista nga moari sa Matalom. Ang requirements lamang nato guys kanang health certificate or barangay certificate. Maonig atong tubig nga gikuhaan diri sa Canigao nga tabang. Mura na si Jagminlan guys, unya. Mura na si Jagminlan nga tubig ba? Kanang pwede na kang sabon, pwede na kang kalaba. Okay, among sampulan sa unsaon pagkabo sa balon diri sa Canigao Island sa Paraiso sa lungsod sa Matalom. Mauni gigamit pa karon pero napoy uban guys nga hinggamit pus parat murag medyo siya nga ladaang guys bakay. Usahay mot dani dapat naa si jay kuan guys na jay suporta or kanang reserve nga tubig nga makuhaan sa mga turista nga musiar kay importante magsiar guys usahay. Kanay pong mga turista guys di pod medyo malibang ra guys unya di bitaw maghunahuna sa musunod. Okay, mong ipakita sa tubig nga tabaang nga pwede nitang makalaba, pwede nitang maligo nga mura ra tag naas minlan. Okay, sa among sample lang guys ha. Okay, mao ni og unsa ka tin-aw guys, abot na mag-iyahang level tubig na to. Guys, among pakiton sa tubig guys nga gikan sa balon bitaw. Okay, maunig guys, maunig na guys na pero kung mura man siya kon mura na siya ng tubig sa isla ba, tubig sa mainland bitaw na maunig iyang buho unya kon tubig na dito sa kuan. Ay pwede na tang makalaba guys unya kuan. Makalaba nya maka kuan sa mga kuan okay. Makalaba nya ang mura si jaguan. Guys na tulo mo ha. Mura sa jaguan. So, pwede na ka maligo guys unya mga labas ng mga sanina. Mo ni mga tangki diri sa isla sa lungsod sa Matalom Leyte, ang Canigao Island, ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, sa katong ganahan na mo suroy o mo ganahan pang mo discover sa turismo sa lungsod sa Matalom, naputay Hituog Cave niya Mayahay Falls, Pangas Falls o mga kuan napay undiscover nga mga turista dapat nga ma-develop puhon o kuan guys. Okay, magtinabangay kita alang sa turismo sa lungsod sa Matalom. Okay? Together we work as one alang sa kalambuan sa turismo sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to my channel. Welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom. Good luck and God bless to all my viewers.